Kaunta guys. Saging kamuti bulang. What's up mga kaloyal and welcome back to my channel. So for today's video guys, kanang Holy Week ron, Semana Santa. So as usual, nasunod gina to mga tradisyon sa Pinoy nga maglugaw. So sikat gid ang lugaw diri sa Pilipinas. Gabaha ang lugaw. So magbinignet ha. So mga kinaham sa taga Bukid, ilabi na sa mga kumakaon. Apil na ko. So just keep on watching. So nag-prepare na mi. So dili kompleto ang binignet kung wala ang mga ingredients sama ani. Takuas kaldero pang asang barangay. Kuha na po ni mo ka lubi ari. Tanan. Ush. Ano mo? Tara. Gilunod na ang kamuti o bulanghoy. Saging. Kinagod nga lubi wa pa kumuta. Kamuti ug bulanghoy nga giuna na og dungag para dali ra maluto. Kunya na ibugas. So binukid style ra mong himo nga binignet or lugaw kay makita ra sa palibot ang mga ingredients. So wala na may sama adtong mga mahalon nga ingredients sa masasago. So ito na, okay na. Gilunod naman rin tanan. Sa kabarangayan. Sa Banggayan. Kuwang ning duha. Daghan magsaging. Pixie! Fresh from the farm. Nawi ko man sir. Yoo-hoo, it's feeding time. Pag sa kabarangay ni guys. Nit. Dali na. Huy. Dali na. Keda na ikuan. Budol-budol. So let's eat guys. Yahoo.
Kaon ta guys. Saging kamuti bulang. Grabe, sobrang sarap, sobrang tamis. This is the real Binukid style. Kurat-kurat. Nakaw na. Busog. Nakaw ba na ito? Pila ka buhok na eh? Naman lasihin ay? Asa sila maglawag-lawag man? The best for Holy Week. Benignet. Huli, nas gym ato na eh. Gym. Nas gym ato. Tawag ka. Manang pagkaon na. Lexi. Saan ka? Mudugang ko duha ka kutsara Joy. Ni angkon mo gadog usa ka sa kaplato. isa ka balde. Planggana. Kumbati. Alexi. Another batch. At dito nagtatapos ang ating walang kwentang vlog. Hindi, nabusog ba kayo? Hindi, busog ako. So guys, thank you so much for watching my video, and I hope you have something to learn and you enjoy so much watching my videos. And please don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button para updated ka sa aking mga videos and uploads. Hanggang dito na lang, paalam!